Mga gagmayng isda midagsa sa kabaybayonan sa barangay San Roque o poblasyon sa lungsod sa Hinatilan. Samtang grupo sa mga iho o shark nakitaan haduol sa baybayon sa lungsod sa Santander. Anong report ni Femery Dumabo. Sa video nga gipost sa netizen, makita ang daghang mga tao nga naa sa baybayon aron sa pagpamunit sa mga gagmayng isda nga nidagsa. Mato ni Faramida Silio, ang uploader nga giingong mga isdang tamban, tuloy ug malangsi kun sakop sa mga nailang sardines. Nahitabo kini niadtong Pebrero 13 pasado alas 6 sa gabi ug nasublian sa susamang oras niadtong Pebrero 14 diha sa kabaybayonan sa Barangay Poblasyon ug Barangay San Roque sa lungsod sa Hinatilan. Nagtugod na ko anay ma'am February 11, then katong nidagtang nagyud kaayo katong nakuha sa akong video February 13 to siya sa gabi. Daghan na kayo nakakuha ang mga tao. Nakaingon din po ko nga blessing siya ma'am kay daghan man din po kayo naka-isda ato ang mga taga-bukid. Nakaingon po wala po din tawon mga kabukiran ba nanugpong kay aron maka-isda lang. Kayon po nga blessing ba pero naasya po na itong tatlok maray kaning mga istoryas mga tao nga na daw bad sign na pero di lang po din tawon. Inuuna lang tayo mag-iho. Kagabi ang mga tao na ang nidagsa sa baybayon apan wa na ang mga isda. Samtang pagpasabot ni Wilma Laspona, ang Hinatilan Municipal Agriculturist, nga usa sa posibleng hinungdan sa pagdagsa sa mga isda sa baybayon mao ang global warming. Actually, ang mga katigwangan, na dili na sila ka-explain scientifically. Pero ang explanation ana is global warming, climate change effect. Kaya ano, ang seawater level, if musaka ang iyahang temperature, so, kuan siya, manggawas ang isda niyang effect rabana, no? Marag dunay posibilidad na maglinog na ata earthquake. Yung mga na naitabo dito sa Japan, kaya dito ka last year. Samtang, gipasabot sa Regional Director sa BFAR 7 nga positibong resulta kini sa gihimo nila nga close season kun wa gitugutan ng commercial nga fishing sa mga protected areas sama sa Visayas Sea. To inform the public nga this is not associated with kanang ginaingon nato nga dasin upcoming nga dilubyo, no. So ano gini siya, natural phenomenon ni sa mga isda pod nga maro behavior, as I said katong akong gisulti nga it could be nga daghan na pagkaon and it could possible effect na ni sa atong initiative to conserve sa isda sa Visayan Sea. Tungod sa pagdagsa sa daghang mga gagmayng isda, usa kini sa nakita sa BFAR 7 nga hinungdan sa pagpundo sa mga pating nga nakita duol sa baybayon sa Barangay Pasil sa lungsod sa Santander. Ano naman ni connected kaning Hinatilan ang Santander. So kaning nga lupoy karon I think daghan kaning nga area, so mao ni karon ang ginagukod aning nga sharks, but still as I said we have to identify the species. Niadtong Pebrero 11, nakuhaan og video sa bana sa usa ka netizen nga si Junet Unyong kining grupo sa mga gagmayng mga pating o shark. Naagyo dahil na itluganan bitaw diha. Itluganan diha ang kanang mama inahan sa sharks o diha siya mangitlog, diha niya murag padakpo niyang mga anak bitaw. Unya kung madagko na daw na ma'am, o nang muadto na sa daw sa lawod. Pero itluganan gyud daw na diha ng area mao nang kanang nakitaan nga murag safe sila diha nga area mao. Ang lungsod sa Santander, silingan sa lungsod sa Oslob nga nabantog sa whale shark. Ang BFAR 7 mipasidaan sa publiko nga di gyud lang maduol sa mga pating kay ila pa kining tun-an kun unsa kini nga klase nga iho ug pagsiguro nga di kini agresibo. Oban ni Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.